Kanhi technician sa usa ka water treatment sa nasod sa Morocco nawad-an og trabaho tungod sa iyang spinal cord injury. Ug karon nalingaw na siya sa fruit ug soap carving nga mao'y nagsilbi na niyang panginabuhian. Si Nico Sireno sa report. Daan nang nagka-interes si Sid Bolneo, kanhi technician sa water treatment facility sa nasod sa Morocco. Apan apektado ang trabaho tungod sa iyang spinal cord injury nga usa na ka permanent disability. 3 weeks ko gikan pag-abot sa Morocco, na-discuss siya naman ko. So, nag-recovery ko mga 2 months. After 2 months, balik ko sa ako ang trabaho. Mao na tong nag-field na ko sa water technology. Sa pagkakaron, iyang gipunting ang iyang atensyon sa fruit ug vegetable carving. Sagad ibaligya niya ang fruit carving sa tag 200 pesos alang sa prutas nga dagko. Samtang tag 40 pesos ang singkamas, 30 ngadto sa 35 pesos matag mansanas, ingon man 20 ngadto sa 25 pesos ang mangga. Ang gagmay nga mga prutas magsilbi unya nga mga toppings. Apan mas dako-dako ang iyang kita kung ang mga dagkong hotels na ang mukuha sa iyang serbisyo. So, kani siya, sir, ang tumong sa tuyo na ko ani nga makatudlo ko nga affordable sad sa mga beginners, mao ning gibaligya lang ni nako 150 lang. Gusto unta siya nga mangayo og TESDA accreditation aron makahimo siya pagtudlo sa iyang nakat-unan, apan ang TESDA walay accreditation nga mahatag alang sa susama sa nakat-unan ni Sid. Ang may tabo ani, basig ikaw may mutudlo diri namo. So murag katong time mo, murag na hopeless ko kay ang ako ang tumong ani nga ako ang mahimong kanang source of income. Gawa sa fruit carving, mudawat sab siya og soap carving. Naghimo sab si Sid og customized nga carving knife alang sa mga gusto nga magkat-on og fruit carving. Gibaligya niya kini sa tag 150 pesos itandi sa commercial brand nga mokantidad sa 1,500 pesos ang matag set. Kabahin siya sa mitambong sa pagbukas sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week sa Dakbayan sa Talisay. Ipahigayon sa Dakbayan ang parada isip kabahin gihapon sa maong kalihukan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.